sa pagkatao ni Jesus. Mga igsoon, inihikalimadlaw sa atong pagpangandam walang sa dakong kasalugan sa Pasko sa pagpagkatao. Mag-iyo sa gitaro na andam na ito ang luha diya sa atong kasing-kasing alang sa pag-abot sa Mesiyas. Ang atong mga basawang karun, nagpasidaan ka na ito alang sa umabot ng pagkatao ni Jesus. Andam pa kita sa pagdawat kaniya, sama sa mapahusanong pagdawat ni Maria, sa dihang ipahibalo siya sa anghel, nga manangkong siya sa anak sa Diyos. Dinhig hatagan usap kita usa ka paningingan sa pagkimatinumanon sa kabubuton sa Diyos. Si Maria, ang inahal sa anak sa Diyos, ipakita usa ka sanlitanan kung unsaon ang pagtuman sa kabubuton sa Diyos. Wala siyang supak sa mando sa Diyos kaniya nga mahimong inahal sa maluluwas sa katawan. Nasayod siya kung unsa kini kalisod. Apan maupahusanon siya ang midawat niini. Pinaagi sa pagtugya nato sa atong kaugalingon, ngadto sa kabubuton ug plano sa Dios. Mihimo usab kita hinagiban sa kaliwasan. Paliho magluho ng tanan. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Aging pagsugod sa atong kasulugan, atong dahigon ug sibaw ng Diyos, nga nahimong tawo sama ka nato. Sa matag pag-ampo, utubag kita, nagasimba ug nagalay kami sa imong walay kinutubang kaayo. Ang unang pagbasa kinudlogikan sa basahon ni Propeta Isayas. Midugang ang Ginoo pagsulti kang akas, nagaingon, pangayo alang kanimog tilimadon gikan sa Ginoong Dios, dinha sa ilawom sa kahiladman o dinha sa kahitasan sa ibabaw. Ug niingon si akas, dili ako mangayo ug dili ko sulayon ang Ginoo. Ug miingon ang Ginoo, busa pamati kamo, kaliwat ni David. Diutay bagod alang kaninyo nga nagahasol kamo sa katawhan, maghasol ba usab kamo sa akong Dios? Tumod niini ang maong Ginoo magahatag kaninyo tilimanon. Aniya ang berhen manapkon, ug magapahimugsog anak nga lalaki, ug pagatagon siyag Emmanuel. Kay ang Dios uban kanato ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Sudla ang Ginoo kay siyang hari sa Himaya. Pasudla ang Ginoo kay siyang hari sa Himaya. Iya sa Ginoo ang yuta ug ang kapuno ni puyo ni ini kay iya tininggitukon ibaba
ibabaw sa kasapaan. Pasuna siya nga wala magtinguha sa wala'y hinungdan. Pasudla ang Ginoo kay siya hari sa himaya. Makaduwat siya o panalangin gikan sa sa kagantigikan sa Diyos nga iyang manunubos sa manini ang kaliwat nga nangita kaniya nga nangita sa naong sa Diyos ni Hakob. Pasula sa Diyos. Buhi ang mga binilanggo sa kangitngit. Aleluya. Hinuplo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa ikaunong kabulan sa pagmabdos ni Elizabeth, ipinala sa Diyos ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-on nga dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose, nga kaliwat ni Haring David. Maria ang alan sa babaye. Niadto ang anghel kaniya og mag-ipaminom. Paglipay, ang Ginoo nag-uban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Naglibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel. Ug nagpalandong siya kon unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, "Ayaw kahadlok, Maria, kay kahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og mga anak ug lalaki ug nganlan mo siya Jesus. Mahimo siyang inila o tabon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios
maghimo kaniya hari. Sama sa isa iyang kapatibulangan na si David. Ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob, hangtod sa kahangturan. Ug dili gayon matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, "Ulay ako, busa unsaon ang pagkahimo niini?" Ang anghel mitubag, "Nikonsad kanimo ang Espiritu Santo, kung magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata, tawgon nga anak sa Dios." Hinungdumi nga ang imong parinti nga si Elizabeth, giingon nga dili na siya mo anak, apan karon ikaw nung nakabulan sa iyang pagsabak. Bisag tigulang na siya kaayo, kaya walay dili mahimo sa Dios. Miingon si Maria, "Sulugon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti." Umbiya ang anghel kaniya. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Dayagon ikaw, O Kristo. Pariyong mga lingkod ng tanan, kung ito ang paminawon ng iya pamalandong ay hinikay ni Father John Nilo Ibex. Ang anghel nga mapakita ka sa Karyas, maurasab ang anghel nga may pakita ni Maria. Kung nagpahibalo nga magbabdo siya sa lalang sa Espiritu Santo. Bisan pa man sa dakong kahikurat ni Maria, kung ka nakapanguta na siya, kung sa ang pagkita mo nini, ulay ako. Apat, ang anghel nagpadayag kiniya sa klaro nga ang bata, lalang sa Espiritu Santo, kung pinaagi nini bata, maluwas ang katawhan, gikan sa kaulipunan sa sala. Kuman si Maria magkapamalandong, mitaw siya sa pag-ingon. Matuman, inhikan ako ang imong pagbuot. Sugod niya itong panahon sa pagdawat o pagsanong ni Maria na mahimong inahan si Jesus, nagsugod na ang kasaysayan sa atong kaluwasan. Tungod niini ang mga rason, si Maria gihatagan ang pinakataas ng respeto o paghatod diha sa atong simbahan. Nihiapil siya sa plano sa Dios alang sa atong kaluwasan. Bisan mismo si Jesus mihatag man og dakong pagtaho sa inahan nga si Maria, wala man gani siya nakabaliban sa dihang miduol kaniya si Maria o mingo. Dong, wala na sila imino. Matod ni Jesus, "Wala pa miabot ang akong takna." Apan bisan pa niya na mihimo ang milagro si Jesus, ang tubig iyang gihimong bino. Kana tungod sa iyang pagpatalimhog sa hangyo sa iyang inahan. Ingon niya na kalawong ang pagtaho ni Jesus matto sa iyang inahan. Busa, ang ayang gayon usap kitang muhatag sa dakong pagtaho ni Maria kay pinaagi kaniya na kamaton kitang karuwasan diha ni Kristo. Kung wila kita ni Kristo, ilhanusan nato ang iyang inahan. Busa, dili gayon kita magpalingla niya na mga kundok na nagpasipala o nagtamas-tamas sa kadungganan ni Maria. Usahay magkapangutan na lang kung sa gayon niya ay sala ni Maria, nagkikasilagan man siya sa mga laing mga pundok. Sunugon ang iyang mga hulagway, buakor ng iyang ribulto, bugtun ng mga rosaryuhan, gustong ta kumangutan nila na ninyo man siyang ikasilagan. Giyon sa demo ni Maria, di ba angay manato siyang pasidunggan kay bisan taliwala sa iyang kapanaka apang tungod o alam sa atong kaluwasan bisanong siya nga mahimong inahan ni Jesus. Sa katapusan ako mingon, bisan pa man atong gisludhan ang larawan ni Maria, bisan naghalag kita og mga bulak, bisan ato kining gihagkan, kining tanan, tibaan sa atong pagdayeg, sa atong dakong pagtahon ngadto kaniya. Dili kini usa ka pagsimba tungod kay Dios lamang ang atong gisimba. Latria, nagkahulugan o pagsimba ngadto sa Dios lamang. Hyperdulia, nagkahulugan o kinatas ang matang sa pagtahon
og pagpasinungog alang ni Maria. Dulya nagkahulugan o pagtahod o pagpasinungog ngadto sa atong mga santos tungod sa ilang mga mismo mayo minuhatan bunga sa ilang pagtuo sa Ginoo. Manindo kita o atong itubo ng ato ang pagtuo. Tanan. Nagatuwa ako sa Diyos na mga kapagawang sa tanan. Magbubuhat sa langit o sa yuta. Huwag ka sa Kristo yung buktong anak na Ginoo na ako. Gipanahapon sa lalang sa Espiritu Santo na tao gikan ni Maria na Berni. Isakit sa suko ni Poncio Pilato. Gilansan sa krus na matay ang gilubong. Pagbikonsan sa mga nangamatay. Sa ikatulog adlaw na banaw siya. Misawa siya sa langit o nagalingkod sa tuho sa Diyos ang mamahal niyong kagahong sa tanan. Gikan dito mubalik siya ng paghukom sa mga buhay sa mga minatay. Nagatuwa po sa Espiritu Santo, sa Santos o Katoliko ng simbahan, sa kabitan sa mga santos, sa kapasayuan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas o sa kinabuhin walay katapusan. Amen. Maraming po kita sa mahal, nga magkasunod nunta kita sa mga peregrina ni Maria, mapaubsanon, puno sa pagtuo, o kanunay andam sa pagsadong sa kabubuton sa Dios. Puno sa pagsalig niyo kita, Ginoo, himuha kaming templo sa imong anak. Ginoo, himuha kaming templo sa imong anak. Nga ang nanulo sa simbahan magmadasigon og mulahutay unta sila sa pagpuyo sa mga mensahe sa ebanghelyo nga maoy buhing saksi sa paghigugma sa Dios sa tanang katawhan. Magampo kita. Ginoo, himo ang kaming templo sa imong anak. Nga ang tanan nga nanulo sa atong panggamhanan mahitugmaw ta kanunay ang ilang mga gibuhaton subay sa kabubuton sa Dios aron kahatagan og dakong bili ang nag-unang mga panginahang lang sa katawhan. Magampo kita. Ginoo, himuha kaming templo sa imong anak. Nga ang mga ginikanan nga wala pa makadawat sa sakramento sa kaminyoon ila untang paningkamutan sa pagdawat niini aron ilang maangkon madawat ang hingpit nga panalangin sa Dios diha sa ilang pagpuyo sa ay pagpuyo og mahimong mga maayong paninginan sa ilang mga anak. Magampo kita. Ginoo, himuha kaming templo sa imong anak. Nga ang mga leaders sa atong GKK magpugihon o dili unta magpanuko sa pagpaambit sa ilang panahon, talento o bahandi alang sa kalangguan sa katilingban. Ginoo, himuha kaming templo sa imong anak. Nga ang atong mga kaigsuunan nga nangamatay na makasulod na unta sila sa puloy-anan. Nagitagaan kanila sa atong langitlong amahan. Mag-ampo kita. Ginoo, himuha kaming templo sa inyong anak. O Diyos, pinagi sa pagpahibalo sa akin sa inyong pulong na nilikasoy, gidawat sa putli o yamot nga Birhen, nung gihimo mo siya nga purihanon sa Diyos puno sa kaayag sa Espiritu Santo. Itugot nga sa pagsugod na mo sa limpinigin na ni Maria, matuman kami nga mapausanon sa imong mga pagpun. Kini ang pangayo pinagi sa mong Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos mo sa hangtod sa kahanturan. Amen.
Karon manaikon kita o atong awito ng awit sa paranghanan. Santos nga mahan, agay magdayong pasalamat kami kanimo, matarong nga maghimaya kami kanimo. Kay ikaw lamang ang Diyos, nga buhi o matuod, walay sinugdan o walay katapusan, nga nagbuyo sa kahayag nga walay sama. Pusa kami mahingon. Kanimo ang dinang himaya, pagkakay Diyos. Ikaw lamang ang dinugdan sa kaayo, kinabuhi nga nagbuhat, sa tanan, araw ng imong mga kuminuha, matugob sa imong mga panalangin o dagun mo sa himaya sa mahal o sana. Ikaw ang nagapanganloy o kangaya na lang sa tanan, himuwa nga manalipod kami sa katulungon sa uban.
Ayat ubuti nga ngawalik ng balo, magkapahisalaag ka nang. O kang matandog kami sa kahadlok o sa tawhanong pagpini. Iyosa kami, kanimo pinagi sa higot sa iyong gugma, o himuwa ng matinutanon kami sa tanang kamaturan. Ngayong tanan among ipangayo kanimo nga nahiusa ikaw sa mahanog sa anak, si Jesucristo, among Ginoo. Amen. Pag manalangin ka na ito ang Diyos ng magagagahong sa tanan, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ato ang pagsaulog sa ato ang katiliban ng Nabina. Manlakaw kita o ato ang inisangyaw ang ato mga nalulong ng mga pulong sa inyo. Salamat sa Diyos.